Hi, Abi Banwag, licensed psychologist, licensed psychometrician. Nakasuway ba kanini? Sa pagsugod, inspired kay kasi mong trabaho. Love, pinangga, o nag-atiman gyud ka sa imong mga kliyente o sa imong pasyente. Ganado kay ka nga naa kasi mong opisina, unya passionate kay ka sa imong napili nga profesyon o imong trabaho. Apan sa wala magdugay, nawala ang imong interes ni ini. Maglagot o masuko na ka sa imong mga kliyente, mga saba na kanila, unya wala na kay gana o dili na kaganahan makigatubang nila. Panalitan na akani, posible na kaning ginatawag nga burnout. Ang burnout mo ang sobra kakapoy sa unahuna, sa pagbati, kuyog sa pagkawala sa gana, pag-ubos sa performance o negatibong pananaw sa kaugalingon o sa uban. Matod pa ni Dr. Christina Maslach, ang usa sa mga iladong psychologist o researcher ni ining burnout, dunay tulok at mailahan nga ang usa ka tawo duna na ni ini. Una, exhaustion, ang sobra kakapoy sa hunahuna, pagbati o sa lawas. Ikaduha, ang cynicism or detachment. Kanang bitong dili na nimo makita ang imong kaugalingon nga naa pa ka nga profesyon. Ang ikatulo, ang reduced professional efficacy. Kanang duna na kay pagtan-aw nga wala na kay abilidad o kapasidad nga mabuhat pa nimo ang imong trabaho. Kung naa ka niini, usa sa mga maayo nga gisuggest ni Dr. Maslach mao ang pag-set og boundaries may tungod sa imong professional o sa imong personal nga kinabuhi. Ikaduha, ang pag-exercise ug ang ikatulo, ang imong quality sa imong pagtulog. Ayaw kalimutin kay lagi importante ang imong mental health. Bye!